Paghinay sa anak ka, ay paghinay sa anak. Kung taka lang kag kuha na mo sungkod. Paita ni makaanak tagbuta noon. Tanaw sa imong gilaktan. Danghag lang kang butaha ka di ka magtanaw sa imong gilaktan. Ang mayanay. Mo ditso kog una ko gulis balay. Nya kanang magluto ko dito, maglungag, magutan ko. Pagpalit og asin or bitsin ba? Asin og bitsin ha, 5 ni ha. Oh, tanawa, pabuta-buta, buta ra ba ka, bisa di ka magtanaw sa kwarta imong gida ha. Nya tanawa gyud. Suli pa. 5 na. O 5 na nya kinahanglan ini gadto nimo tindahan. Tanawa jud daan ang sukli, ha? Oh, ayo pagsig, buta-buta ka. Oh, ayo pagdanghag ha. Ikay una ito sa balay pa. Oh, ato nya, pwede ka mo ari ka apli kastilid, mo simang ka, naadri ang gan. Dire kilid. Ay, dili ko ni tudlo, dito. Dili. Ana ba? Tilan makaanak diha na pek. Andili. Diha na ayo gi saylo. Okay ha, anak agi ha. Oh, sige mo na ko ngadto. Paghinay. Tan-aw si mong gilaktan. Buta ya, di magtan-aw sa gilaktan. O dali. Patay. Kupahaw rin bayhan na gud. Sus. Lain pitik sa kasing-kasing kakita niya. Sana all. Pero di ko kapasaran eh. Kinirgin bayhan na taga-disa ka eh. Pero pa makita ni. Kalamiar ba? Nagupahal mi apa nga sao yun. Basta sugtol lang ko ani. Sawag ko ani ba? Dada magsungkot. Pastil. Oh, na, dong na. Day. Sorry. Ay, okay ra. Nya, asam day ka. Paghinay day kay. Asam day ka kanang. Naunsa day ni mata day. Wow. Puta day ni. Ay, buta day ka day. Sorry kay kuya ha. Ay, okay ra paghinay. Asam day ka. Isugo kong papapalit og asin. Sus, uya sa di mo. Banan lang ka na palit og asin na. Ayaw. Pwede Day. na kuya. Pwede ra kayo kay sukad pakakita lang nako di mo ba. Abi na ko gi ko kapasar pero sa imong kahimtang. Pati na ginaw ko tumbang kaluoy nimo kung okay ra. Ulitaw ka kuya. Ulitaw kay computer day. Kulit ka kuya. Gwapo kay Amerikana man akong inahan niya. Ay. Negro nga ako ang amahan. Day daghang kikag bangag ya. Kuan man ni siya day kandiis. Ay, tiling gwapo siguro. Oh, kandiison. Okay. Murag jujik Amerikano. Oh, Amerikana akong amahan ang inahan. Ya ang ako ang amahan negro. Nya, okay ra ka nga ihato ti ka palitan ti ka kasin dito. Ako kuyog lang ta nya. Para nga maditso day. Mo mananghit ko si mga kuan kompleto ka ginikanan. Papa na lang kuya. Si papa na lang. Sige, bana ko kuya kay wala ba asam tindahan. Oh sige ta na. Nya, okay ra ka og Min ani ra ba day? Lutaw ko pati ko kakilaw sa og uyab-uyab. Sawa lang ko dito. Pwede. Pwede ra kayo kuya. Kaswerte na ako kuya kay pati ni mong gwapo ha. Oh, sus, ka ba? Lami sa giglawas eh. Okay. Bro, magdi na ko kagwanta ni Dayta na day kay bisik na hinay ka di karon mabuta na sa ninong kong apil tungod si mong kaanyam. Gago! Dugayam sa to kong anak nga buta gisugo og asin oy. Sus, lagod ko na nakakipit yung pagka sa asa lang maabot. Pabuta-buta pero sus, lagod na nimo. Lisa! Gago! May timpla na ko ni akong utan. Pakaron, dugayam nimo. Huwag ka katultol sa... Uy, nay, mayang bantag ya. Nay. Aduh, manoy-manoy, kay guwang pagkagnaon ako dudong. Say, guwang. Asin. Bitsin, ay. Bitsin, manino. Ikaw ba, wani mo tanawa na before ka ni. Ang indiri, naunsang daw ka na. Butang bini. Wani mo tanawa ang imong gipalit. Asin, may akong gisugo. Bungon siguro tong tindira pa. Basta asin ako gikon. Di ba asin nung takong gingon ni love? Love. Say, love. Wala kay bawa na imong gida. Uyab din mo? Oh, yun na ko pa. Buta na pa niya. Amerikanog nong. Amerikanog nong. Pa. Sus, wala na nimo tarong tanaw na imong uyab, Disa? Wala nimo tarong tanaw? Tanaw na nimo tarong? Pa, buta na baka papilagwato mo kay siya pa, oh. Mo gani pero pinagi sa hikap, may bawa nimo sa gwapo, eh. Di, ang unsam na imong hikap. Buwan ka nung... Naon na lubot.
Nagdaga magkuhan pa ka ng bangag-bangag. Pero pandiis man daw ni pa. Ina, asa ba kita kandiis nga nalimot sa naong? Kandiis, kini na sa baba. Nari kandiis abot sa agtang day. Pa, inisip mo pa. At least nung dawat na ko pa. Dili ko mo na dawat bay. Di ko mong sugot anang mga ninyo ano mo. Pa, support ka na mo pa. Ako sa support ba niya magpanghapak kung damo ning sugno doon. Nadala mo suon. Ito sa pagpuyo sa pagpuso. Di ko sugot mo mahal. Aba na lang ko lang. Sige. Gwapo lagi kayo ni pa. Bapo ba sa mga makita tanaw tutuki ko nang mayo bapo ba. Please lang pa. Gigupan ako ni siya pa. Sulukon ko ng mata ni mo ron. Ano tutuki ng mayo? Gwapo ba na? Tutuki mayo. Puta lagi ko pa. Oo, butang may kadi ay. Wala ko ni siya ako. Magpuyo dito sa akin. Hindi ko gusto. Ay lang pa. Ako na dito po.